guys, masong adlaw na tong tanan. Sa karang adlaw guys, sumana day kog hato dilik sa ito na eskwela na. Nandagikan kog merkado kaya napalit kog vitamins. Yeah. Samtang na pa'y mamiso marijo. Vitamins Lexi. Propan dayon ta to, da mo gyapog magpropan kay mo gyapog kaon. Dali palit pag kukuan guys, so man bulang hoy. Una kuno ni bukayos to nga, bay tilaod ba? Tang kilawante. Teo! Mukhaan mo bulang suman. Bulang mo ihas. Char! Excited! Wabit. Mana na? Kalos Ginoo. Ya! Wa mo lagi bukayo. Hoyo! Suman! Naimong suman. Naimo? Tilawe, dali. Bulang mo ba nga naibo kayo? Wag ko masayod kay eskulahan. Kasal tita Tiri siguro. Mukha ka day? Mura na yung pangahaw. Mukha ang baka. Grabe nagtagidyo. Mani siya sa lubi. Gumadyo na mukha. Bilang buo. Jeez. Mahal na nagsuman. Piso naman sa una. Dus. Tag-dus. Karong tag-jeez naman. Silim. Mahal na. Pwede naman siguro sila itong chewable, no? Ha? Pwede na just chewable. Anong pagalin na? Ya. Budong kag pilar. Mato ka? Di eh. Tamis. Lamit man. Lamit man. Nana. Wa. Malabi, ma. Dito mo pagikan ganyan sa Dili ito tabang ni Nag-beef. kamuti. Kitaan kamanang ito. Ito tabang nga may kani kay bisa din eh. Eskulahan ito siya bilda. Oh. Habi ko. Ngano dugo nga bi. Kamote ito ida. Lang mo eh. Alam mo ito? Papo. Hay, lamit. Lamay na. Bao tulaw. Matuloy ka pilar. Di ba? Hindi mo kamato ka pilar. Mangala. Hi guys! Sumana ko nakuha ni Lexi. Alas 4 naman. Mag-alas 4:30 na. Diyan may butong. Gahapon rin eh. Dami nagsaka dari. Nagsaka mas limwil. Kuan. Nagpa-apil kog usa. Ato sa kada anong ginawa lagi na ni mo kabaso? balik na, Tambaw ra ba ni gyuti ay? Muinom ka nay? Nanay ang gipangutan. Inom ka. Sakto dito isa ka baso biki for mother. Palihog. Love you tayo sa. Love you. Onay. Wanna find someone. Uy, Inom ha, ato kag arte-arte eh. ayaw daghan na food. Hello? Tamis ra ba? Taim nas alyana. Hindi na ka maugmahuman na ka. Yan na. Wala mo na ako. Just a bit. Unsa you get a spoon. Do you know spoon? Unsa man? Chara. Wow, very good. Hindi ay. Si Bagday, ito ang nanay, gijabunan nung atong Lexi day pangaso. Pagkuha pud taw si isa ka kuan. Out salar ang lamia oy. Lamia guys. Mga anta guys. Gani haday naghatid ko ni reverse og niya. Limwell, ato pura may kay mag-prenup sila. Kay ko. Arti. Kan ah.
Arte ah. Ignorante. Isda! Wa, di to suroy nay. Ah, di to suroy, di to bligja nay. Pupong ba? Ku apa ang tingog wa kadengeg. Di to baligja nay, suroy ra to. Di man mahunong. Hindi mo kang nga ni Be. Di mo kag kamuti, di mo kag butong, di mo kag bulanghoy. Mag anak og dato. Ano na po? Hindi maminjo ko. Taga bukid. Di ka mo kaaglagot mon, buntas pa. Say nga si mong papa, Be. Matuging ang tatay gani ha? Mister Junior Husteriani? Wala na kay Papa Lister huy. Huwag mo lang hanapin yung hindi nagsusuporta sa'yo. Nag-retire ka? Hindi yun. Guwapa si katay ka? Sana all guwapa. Adyo na pangitaan ang wala ni mo. Wala na kagikinahanglan. Di nga mo sugot og kita rang duha. Di nga mo sugot kita rang duha? Nakadi naman may amigos mong papa. Kita ramang duha. Ako dahil nag-uyab-uyab si papa man mo. Ingan ka. Nag-uyab mong papa nagakas. Ano nang bukay uyab? Ginaya ko lang siya. Mamon ko. Palihog. Yan na! Basta po. Krabig isda nagsunod. Ba na banta kung mag-prenup sila Mami Terry betos panoramic. Hindi kay maghilat hindi kag di kasog kuan. Kabang-buang kog pangitang liksi ganas eskwelahan kay kog dawa na ba? Patawa ramang ka sa sunod di na mag-ingana ha? Imitar ba dud? Patawa ramang ka. Di ba kapila na ka nagingnan nga ug na ako maghuwat ra ka datos gate. Kidnapon ka? Dugay. Alas 11 gawas ninjo. O pagali alas 11 Nagto na ko. Wa naman kadagto. Bungbuang raw tagpangita. Ayun. Nasa na ngita ka si Rom. Oo, nato ko sa Durome. Insod mo. Di awalay tao. Ano si Mom? Wa na. Ano po si Steel? Wa na. Ayun na? Abrig Rom. This is it. Oh, I finally found someone. Bing, anong naman ito mong maduaan? Nandiyan namang labo. Dumi na. Ihatag ni Aliana, labog ka na nantos Aliana. Aw, di na ko nung sabi. Sit down. Sit down. Ano mo na? Yeah! Physical naman mo mo. Utro ha, makabangbuang pag pangita, pabakla din, lay ka na. Kasi mana. Kulbaan naman sa ikaw na kidnap na ba, nawa man. Wa, naman sa kalit. Bye-bye na dali. Smile, be. Bye-bye, guys. Marami mong vlog rong adlaw, guys. So, may lang ika-vlog kay I'm busy for today. Charot.
Ito guys, mara namang vlog, atangin na po namang vlog ug mga adlaw. Bye bye guys. Thank you for watching. God bless natong tanan. Amping mo kanunay. Bye.